matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Miyerkules, pitsa 8 ni buwan sa Enero ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nonoy B. Ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, lalaki nga nadakpan na kaniadto nga nagbaligya og droga, nadakpan pag-usab sa bypass operation. 36% sa mga bagong tubo sa System 1 sa Iligan City Water Works System nalubong na. Mga residente sa Vista Village giawhagan nga bantayan ang mga tubo nga pasilidad sa tubig. Sa kauluhan, Presidente Bongbong Marcos wala panganduya ang term extension o wala sa iyang agenda nga magpatuman og martial law. Presidente Bongbong Marcos gusto nga mabalik ang pundo sa mahinungdanong proyekto. Gun ban checkpoints gilusad sa Comelec. Balita sa gawa sa nasod, Tibet gitay-og 7.1 magnitude nga linog. Japan pagatun-an ang pagpatuman sa Moon Habitation Project. Balita sa kinabuhing Kristohanon, Biblia gitangtang sa usa ka library sa Tulungaan sa Texas tungod sa balaod sa estado. Ini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, nadakpan sa mga operatiba ang usa ka lalaki human mapalitan og 200 pesos nga balor sa shabu niadtong Enero 6 sa gabi sa mismong balay nini sa Purok Emmanuel, Barangay Tubod ning siyudad sa Iligan. Nagkiglayog pa ang suspek sa mga operatiba o gisulayan o dispatsar ang sudanan sa droga. Na-recover sa kapulisan ang sudanan sa laing 8 pa ka pakete nga gituang droga diha sa iyang posisyon. Ikaduha na kini nga higayon nga siya nadakpan tungod sa gihapon sa pagpamaligya og shabu. Ana siya karon sa kustodiya sa pulis sa Station 4. Ana sa 36% sa mga bagong tubo sa Iligan City Water Works System ang nalubong na. Gisugdan ang pagpanglubong sa tubo niadtong Disyembre sa miaging tuig sa Barangay Poblasyon. Sumala pa ni Eladita Aloro, project engineer, parte kini sa rehabilitasyon sa System 1, kini aron magkondina o mapulihan ang mga tubo nga adunay buslot o illegal nga koneksyon. Mainumduman nga ang tagas o illegal nga koneksyon ang hinungdan sa paghinay sa aga sa tubig. Gitinguha nga mahuman ang proyekto sa bulan sa Marso ning tuiga 2025. Gigahinan sa lokal nga kagamhanan og 25 milyones pesos ang rehabilitasyon. Ang System 1 gilangkuban sa Barangay Poblasyon, Barangay Mayahay o parte sa Barangay Tubod. Giawhagan ang mga residente sa Vista Village sa Barangay Dalipuga nga bantayan ang mga tubo ug pasilidad sa tubig. Kini human madiskobrehi ning bag-o lamang nga gibuslutan ang supply line sa may ground tank nga nagkutay paingon sa pinakataas nga reservoir. Sumala pa ni Helen Baang, usa sa mga residente o konsumante sa tubig, wala kaniadto ang nasing buslot. Una na nga insidente ang pagputol sa sinumpayan sa supply nga linya
o pagbutang og bato sa sulod sa tubo. Giimbestigahan na karon kon si kinsa ang nagguba sa tubo. Nagtuo si Baang nga gituyo ang pagguba sa linya. Giayo na ang gibuslutan nga supply line apil ang PVC pipe ubos sa reservoir nga nangliki tungod sa kadugayonan nini. Sumala pa ni Engineer John Ruiz sa nakapasaka na sila og tubig ngadto sa pinakataas nga reservoir. Naabot na sa 160 ngadto sa 185 pounds per square inch ang pressure sa tubig. Nakasugod na usab og hakot og tubig ang mga residente gikan sa reservoir. Plano nga pahubson pa ang tubig sa mga reservoir alang sa water proofing o coating nga himuon sa Iligan City Water Works System. Kini aron dili mohunob ang tubig sa reservoir. Sa Enero 14 ning tuiga, gitak nang ipahigayon sa Iligan City Water Works System ang orientation sa Vista Village alang sa mga mapakonekta og linya. O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalain-laing gula sa pamantalaan karong adlaw nga nahipos sa lawak balitanan ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial, ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Wala sa agenda ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga magpatuman og martial law og nangandoy og term extension subay sa gipahigayong reorganization sa National Security Council. Reaksyon kini ni Executive Secretary Lucas Bersamin sa aligasyon nga gibato ni kanhi Presidential Chief Legal Advisor Attorney Salvador Panilo nga ang naasoing lakang sa presidente mao ang pagpangandam aron magpatuman og martial law sa nasod hinungdan og gitangtang nini si Vice President Sara isip papel sa National Security Council. Gihatagan og katinawan ni Executive Secretary Bersamin nga nakafocus si Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga pakusgan ang ekonomiya sa nasod aron sa ingon mapataas ang kinabuhi, pakusgan pa ang mga programa nga nakatutok sa health ug welfare sa mga pobre nga mga Pilipino og kumplituhon ang mga legacy projects. Gihatagan og katinawan ni Bersamin nga adunay katungod ang presidente nga mopili kung si kinsa ang gusto niya nga makauban nga og kung dili na siya komportable nga magtrabaho kuyog ang vice presidente. Dugang pa ni Bersamin nga si Panilo nga walay moral ascendancy nga magsulti nini tungod kay kaniadto siya ang naa sa pwesto sa nakalabayng administrasyon. Iya usab sumala pa nga gisugyot nga tangtangon si panel sa NEC si Vice President Sara Duterte. Gilauman ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang mga ahensya sa gobyerno nga balikan ang mga programang nakalatid sa National Expenditure Program NEP nga wala gipondohan sa Kongreso. Ang direktiba ang gihatag sa presidente sa gipahigayong cabinet meeting sa Malacañang kagahapon sa buntag. Gusto sa presidente nga mabalik ang mga programa nini, partikular na kadtong mahinungdanon nga socio-economic program. Busa mando usab ni Presidente Marcos sa kada departamento nga tagan siya og mga prioridad sa NEP o tun-an kung unsaon kini nga mapabalik. Gitumbok sa presidente ang pipila ka mga angayang hapsayon sama sa 12 bilyones pesos nga natapyas alang sa maintenance sa mga kalsada. 500 milyones pesos nga routine maintenance sa mga tulay og 21 bilyones pesos nga gitapyas alang sa feasibility studies. Ang implementasyon sa General Appropriations Act of 2025 ang usa sa mga gituki sa unang cabinet meeting karong 2025. Nakatakda ng magpakatag ang Commission on Elections, COMELEC o mga checkpoints sa mga estratehikong lugar sa nasod niining simanaha. Kini sumala pa kang COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Subay na usab sa pagsugod sa election period alang sa 2025 nga national ug local election sa Enero 11 nga mahuman usab sa Hunyo 12. Sa nasing panahon, sumala pa niya nga ipatuman usab nila ang gun ban. Busa kinahanglanan nila nga magbutang og mga checkpoints nga pagadubalahon sa mga miyembro sa military o kapulisan. Gipatina usab ni Garcia nga obserbahan lamang ang plain view doctrine sa mga checkpoints nga
nangahulugan nga kinahanglang ipaubos sa mga motorista ang mga bintana sa ilang mga sakinan o buksan ang suga sa sulod kung moagi sa mga checkpoints o dili na kinahanglan pang ablihan ang mga compartment, trunk o ilahang mga bags. Sa ilalom sa gun ban, hugot nga gidili gayod ang pagbitbit sa gawas sa panimalay sa mga makamatay nga armas sama sa mga pusil, bala, malantip nga hinigiban gamit sa pagpamumba o uban pa. Bugtong ang mga otoridad lamang ang mamahimong magbitbit og armas sa gawas sa panimalay, gawas na lamang kung makakuha sila og gun ban exemption gikan sa Comelec. Nagpahimang na usab si Garcia nga ang tanang maaktuhan nga nagsupak sa gun ban ang dakpon og pasakahan og tukmang kaso. O karon sa balita sa gawas sa nasod, alas 9:05 sa buntag kagahapon adlaw, Enero 7 ning tuiga 2025, gitay-og sa linog nga adunay gikusgon nga 7.1 magnitude ang tibit. Din adunay 95 ka mga tawo ang natala nga namatay og 130 ang nasamdan. Ang epicenter sa nasong linog nga nahimutang sa Tingre, probinsya sa Tibet. Ang Tibet anaa mahimutang sa tiilan nga bahin sa Mount Everest, ang pinakataas nga bukid sa tibok kalibutan. Sumala pa sa mga report nga lakip sa mga nakasinati usab og pagtayog ang mga kasikbit nga mga nasod sama sa Nepal, Bhutan ug India. Migamit na og mga drones ang gobyerno sa China aron masuta ang mga lugar nga naapektuhan human sa nahitabong linog ug padayon ang operasyon sa pagluwas sa mga apektadong residente nga natabunan sa mga nalumpag nga mga building. Pagasugdan og tuman sa nasod sa Japan ang proyekto nini nga mamahimong tinuod ang moon habitation. Plano sa mga eksperto nga maghimo og artificial gravity aron nga makapatuman sila og Earth-like condition sa bulan. Ang prototype nga ginganlan og Neo-Lunar Glass gilauman nga mahuman sa tuig 2030. Ang nasong prototype gilauman nga mamahimong puloy-anan sa 10,000 ka mga katawhan. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gitangtang ang mga kopya sa Biblia sa usa ka library sa tulunghaan sa Texas sa nasod sa Amerika human nga gideklara kini nga sexually explicit material sa pampublikong tulungan. Kini nga desisyon usa ka pagsunod lamang sa House Bill 900 diin gibawal o gidid-an ang pagbutang o mga sexually explicit material ngadto sa mga library sa pampublikong tulungan. Apan kini ang desisyon gisaway sa mga Kristohanon tungod sa wala na sabtan sa mga tulungaan ang balaod mahitungod sa pagtangtang sa Biblia. Gidepensahan sa mga Kristohanon nga ang Biblia usa ka importanteng libro nga dili dapat mawala sa mga library. Sa kasamtangan, wala ni hatag og dugang komento ang naasoyng tulunghaan. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang shoreline paday makaapektar sa eastern section sa southern Luzon. Ingon man sa Visayas, northeast monsoon o hangin amihan ang makaapektar sa northern o central Luzon. Ang Visayas, Bicol Region, Quezon, Marinduque, Romblon, Palawan ug Dinagat Islands ang makatagamtam o madag-umon nga kalangitan inubanan sa pag-ulan-ulan epekto sa shoreline. Samtang ang Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region ug Central Luzon ang makaangkon gihapon sa susamang dagan sa panahon kini epekto sa hangin amihan og sa gihapon ang Metro Manila, Ilocos Region og ubang bahin sa Calabarzon. Ingon man ang Mindanao ang makasinati paghapon sa madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak nga mga pagulan kini epekto sa localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan silingan ang kabugnawon ana sa 22 ug ang kainiton mosangko sa 29 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiha sa alas 6:23 ug mosawop unya sa alas 5:42 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibiya sa balang kasulatan pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation.
Sangan sa teksuat sa atong balitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristohanon pit dyan sa balita lokal Coney Island sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonoy B. Magpasalamat ug moingon. Maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.